May gabi sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga magpagpaambit sa kinabuhi sa layko diha sa atong pagtuon ug pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod.net, inubanan sa Klimuaco, Tukod Christian Life Community ug sa pagpaambit sa kinabuhing layko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormisyon diha sa sinimana nga Bible study meeting sa mga BECs, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household o action group meeting o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa layko. Ako si Dr. C, magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Welcome ug light them with my word. Ang atong Ebanghelyo gikan sa kang San Marcos kapitulo 13 24 hangtod sa 32, no? Kani padulong na kita sa katapusan sa liturgical year. So ang pangutana, unsa man kani nga reading, unsay may iyahang kahulugan o mensahe kabahin sa katapusan sa kalibutan. Mao ba ni ato ang kanang concern o atong focus karon? Katapusan sa kalibutan, nawa pa gani magkatapusan ang COVID-19, no? Or at least katapusan sa atong kinabuhi as we know it nga naa maging katapusan sa atong kinabuhi, no? But it is not really for us to be so much worried about it, no? Or so concerned about the end of the world, because this is up to God. Dili man ni ato, sa Ginoo man ni. Ang ato day concern, kung ako'y pangutan-on ninyo, mao nga kanana ang karon, no? Sa may direksyon sa ato ang kinabuhi. Labi na padulungon man kita sa di pa ang katapusan sa iyong kalibutan, mga matay pa siguro ta. Mamatay pa ta. So unsa man ang ato ang kahimtang sa ato ang gitinguha sa ato ang kinabuhing dayon o sa ato ang physical death, no? Kaya sa di pa kita makaangkon o kinabuhing dayon, mga matay magita. Unsa ba? Sigurado ba kita? Klaro ba kita, no? So kung tanaw na to sa first reading sa Book of David, no? Kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3, no? Si Daniel nagprophesy kabahin sa paghukom sa katapusan ng mga adlaw. So, nahibaw ninyo ang story sa Book of Daniel, no? Nakasintro sa ilahang pakigbisog, no? Sa mga Hudyo o kaninian hitabo sa 3rd century BC, no? And the last of mga Grigo nga mga kings. Mao man ni ang gubat sa Maccabees, no? Dili na nato i-detalya og maayo, but mao ni siya ang kagubot nga ilang nasinati during that time. So ang iyahang setting sa iyang stories, makita nato nga kani pod nag-reflect, nagpakita pod og kanang ilahang pagigbisog ba, panlimbasog nga ang Hudyo diha sa 6th century BCE, before the Christ era, no? Or before Christ, kanang batok sa mga Babylonians, which must seem, no? Ilang pagtuo sa una, murag katapusan na po sa kalibutan, no? Kung kita makasinati during that time sa kananaang panahon sa mga Hudyo nga kananaang nakigbatog sila sa Babylonians, ngani nabihag man sila katapusan, sila may napildi, nabihag man sila, no?
mura na gyud og kanang katapusan ng Diyos kalibutan, kay nganuman kung nabihag ka, wala na kay nasod, naka sa kanang laing nasod, wala imong nasod nga Israel, no? Usa ka Hudiyo but wala kay nasod, no? So mao ni siya kanana ang ilahang kasinatian. Kani nga panglantaw sa prophecy ni Daniel, mo ni ang kanana ang gipakita kanato karon nga ang Ginoo mo tabang gayud, ang Ginoo mo luwas gayud sa ato ang kapildihan, labi na sila gipabalik biya sila gikan sa Babylonians nga bihag, nabalik biya sila o gibuhatan pud sila og templo, no? Mo ni ang mensahe sa paglaom o kanang survival ba, kanang pagpadayon sa atong panginabuhi. But this must be read carefully, no? And understood sa spiritual nga context sa kaayo sa gugma sa Ginoo nagpadayon gayud o ang nagpadayon gayud siya sa iyang paningkamot nga iyang luwason ang katawhan sa Ginoo. Mga katawhan sa Ginoo luwason niya diha sa kapildihan sa ilahang mga kalag, no? So ngani daghang kayong nagpasundayag pod nga moabot na gyud ang Ginoo, anang adlaw, anahang tuiga moabot gyud ang Ginoo na ang uban po taon nga nagkaguliyang nalisang o gipambaligya ang ilang mga kabtangan, no? Kay moabot ng Ginoo sa pulos na itong kabtangan, moabot na ang Ginoo, no? Muna makita nimo sa responsorial psalm ang Ginoo nga proteher sa katuntuang mga tao nga nagpili o nagtamod kaniya nga Ginoo o kita giproteksyonan sa atong journey sa ato ang panginabuhi, labi na ang atong tinguha sa kinabuhing dayon, no? Ang Ginoo naghatag og proteksyon. So ang atong psalmist nagapamalandong, no? Katong mga kanana bitawng kalisdanan o kanang panlimbasog sa mga katawhan during the time of the Babylonian conquest and Babylonian exile, no? Sa pag-ampo sa psalmist naghatag og pagpasalig o paghatag sa bilingon sa ilahang pagmasinubtanon diha sa Ginoo, nga ang Ginoo nagproklamar o nagpahinumdum gayud nga ang lesson diha sa kananaang captivity nga nabihag sila sa ilahang sa Babylonians tungod mapud sa ilahang pagka kananaang stubbornness sa mga Hudiyo, no? Tungod man po sa ilahang kananaang disobedience sa Ginoo, nga sila noon mao na nooy nagpadayon o nag-introduce labi na ilang mga asawa nag-introduce diha sa pag-worship sa mga idols, no? Or ga-practice sila idolatry. So mo na ang ga-pledge sila loyalty sa Ginoo nga dili na gyud kini mahitabo. Og guwapo kay nahitabo dito sa Babylonians nga naman sa Babylon kay nakita diha ang kausaban sa mga Hudiyo, no? Og gidayeg sila sa mga kananaang nagbihag kanila nga Babylonians. Sumuo din ini ang mga Hudiyo. Grabe gayud ang ilahang kananaang pagtuo sa usa ka Ginoo, no? Monotheistic God. Grabe ang ilang pagtuo. Muna bitaw paghuman sa pagabihag nila, daghan ba yung mga foreigners or Babylonians nga niuban sa kuan kanana ang mga Israelites, no? In going back to their nation, no? To the lost nation nga gi-restore sa mga foreigners, mga Babylonians, no? In the second reading from the letter to the Hebrews chapter 10 verse 11 to 14 and 18, Jesus offering for sin has made all
to be consecrated perfect forever, no? Ang gasulat sa Hebrews, nagistorya ka nato tanan nga ang temple high priest of the Jews had to offer sacrifices daily for the forgiveness of sin and of his sin, no? Of his own sins and those of the people nga iyahang giampo, no? However, sa atong Ginoo si Jesus nga gipadala atong Misaya, then is the new high priest, made a perfect and sacred sacrifice only once on the cross, only once, no? By dying on the cross in his passion and death for all the sins of mankind. Knowing this should give us hope that will carry us through our natural life until eternal life. Muna nga gikinahanglan nato nga magtuo gyud ta og atong akseptahon si Kristo sa atong kasing-kasing ug atong pangayoon sa iya nga siya diri mopuyo sa ato ug ang iya kitang giyahan kanunay ngadto sa gikahadlukan nato, labi na kita nga makadungog kita end of the world, no? Ngadto paingon sa kinabuhing dayon or katapusan ining kalibutan, no? So para dili kita mabalaka, no? Usay kanunay man ni sermon, kanunay magyud basahon kanang hapit na kanang ang magsugod ang liturgical year. I think duha naman na siguro ka Domingo para magsugod ang liturgical year, no? The season of Advent. So muna ang basahon kanunay in times, no? In times of year sa tulo ka cycle ABC. So, what ta sa Gospel of Mark chapter 13 verse 24 to 32. Sa chapter 13 of the Gospel of Mark, refer kani, no? Nagapunting kani sa gamay nga apocalypse, no? O gamay nga little apocalypse sa labi na sa chapter 24 and 25 of the Gospel of Matthew, no? Sa Matthew. Makita na to po sa Matthew. This is towards the end of the liturgical year. Kung basahon na to in verse 24, but in those days after that tribulation, the sun will be darkened, and the moon will not give its light, and the stars will be falling from the heaven, and the powers in the heavens will be shaken. And then they will see the Son of Man coming in clouds with great power and glory. And then he will send out the angels and gather his elect from the four winds, from the ends of the earth to the ends of heaven, no? Hadlok ayo kananang pamalandungan, no? Tan-awon ug ato ang susihon pag sa atong na dungog, no? I-picture out nato ang image, no? These are Jesus' warnings of the end times. Jesus asks us to consider his prediction teaching about the end of the world. This is conveyed to his disciples as he prepares them this time, no? With his disciples in his passion and death, no? Kay nahitabo ba niya sa Semana Santa biya, no? During that time. This is also the background of the gospel where Rome during that time, about the year 30 to 40, after the death of Jesus, was politically in turmoil, na ay kasamok during that time, no? This was the reign of Emperor Nero, where Christians suffered tremendous persecution during his time. This is about 64 CE. And the Jews rebelled against the Romans and led to the destruction of the temple in Jerusalem, mga 70 CE, no? Sometimes ang ilaha pod pareha sa Babylonians
ang ila pong pagtuo during that time, kung naa ka itong panahon na mo, gano'n mong pagtuo kay tungod sa kagubot kayo, no? Limang ka na rebellion sa Israel o against the Romans during the time of Nero. Remember, kinsa si Nero, no? Ang pagtuo nila during that time, nga mauna yun no? Mauna ning i-predict ni Jesus. Mauna sa una bitaw nga panahon, kanana ang pila ka tuig na nanglabay, daghang kayo mga prediction, no? Sabi ng atong mga panahon na nga naay mga kagubot, grabe yun ang prediction nga muna ni end of the world na. Labi na itong Holocaust ni Hitler sa una, sa World War II o World War I, no? Grabe ang patay, grabe ang kanang kagubot o katumplo sa Spain, no? Grabe ang patay po, o karon na po ng pandemic sa COVID-19. So, ilang i-relate, no, sa prediction. But, magbantay po taog muna ang mga kanana bitawng gipatuo sa ato. Mura dili man siguro po yung ana ang lihok sa ato ang Ginoo, no? So, ako usala ka pangutanan ako karon ug mani ang Ginoo kita, dili ta maluwas ini, no? Kung matinuod ng prediction nga mahuman na gyud ang kalibutan sa ato pa masapunta sa ato ang mga hinangal na daghang kayong dili maluwas, no? Naragyapon ang atong pagkananang tismusa, hitatsi ba, himantayon, tabian o sismusa. Naragyapon ang atong favorite nga mga kananang kasalanan, naragyapon ang atong mga tinundo sa atong kinabuhi, naragyapon atong favorite sin ang sao na ito pagaluwas ini, no? So, ang Ginoo maluluyon, rich in mercy and compassion, divine mercy, remember that, di pagil siya muanhi, not unless nga mausab ta. Basi kita na lagi gihulat sa Ginoo, no? Kita na lagi gihulat og kaus abatawan mo mausab, kaus abatawan mo mubalik og simba, mubalik nganhi sa ako, no? Kaus abatawan mo maserious sa inyong kinabuhi, labi na serious diha sa katapusan end times. Kung yung kag end times na judgment day na mo gina siya, no? Kausa mo gid ta mag-serious, mahapit na ta mamatay, hapit na ta kanana ang kwaon sa Ginoo because of our kanana mga sakit makaron diha o uban pa nga mga gihatag sa ato mga balatian, or sa atoan na lang daan nga kanang kahimtang sa ato ang kinabuhi. Well, we're not getting young. We're already getting sa twilight sa ato ang kinabuhi. Sooner or later, asa man ta paingon, no? Isod kayo, inon ta nga tiguang man ka, wala man gihapoy buot. Kaus amon ta ka mausab, no? Isod na kaay na o badlungon ta sa mga batanon ini. So, kanana ang kinahanglan nga magbantay po ta sa ato ang kagalingon. We have to be serious with this gospel, no? Kanana ang di maganita serious nga ang ato ang ipasulabi ang kahadlok sa katapusan sa kalibutan nga maundang na gyud. But ang importante ang kita nga hapit na ta, no? Kanana ang hapit na ta kanana mabot ato ang panahon kay atong edad taas na, no? Or nagpasulabi kita sa bisyo, delikado kay imong kinabuhi, imong giabusahan ang imong lawas, no? Siguro sa bisyo or sa uban pa nga mga delikado nga mga binuhatan, no? So sa last Sunday nga gospel, ang ato ang gina-estudyuhan mo ang poor widows na 2 coins, duha ka dako, no? Yang giamot, no? Ug ang prediction sa ato ang Ginoo sa destruction sa temple. And then teaching unsa gi cost sa discipleship. Remember ang iyang panudlo gikan pa sa Galilea anto sa Jerusalem. If you want to follow me, take up your cross. Deny yourself, take up your cross and follow me. And that is the cost of discipleship.
Ang karon kanana ang nagtudlo na gyud siya og end times, katapusan sa kinabuhi, no? Duha ka gitudlo niya, katapusan sa kinabuhi o katapusan sa kalibutan. Muna si Jesus nag-instruct sa iyang disciples, act now. You have to be vigilant sa imuhang binuhatan. And need to be watchfulness sa imuhang binuhatan. Watchfulness, so we will not be caught and prepared, no? For the time sa ato ang kinabuhi, no? We are not caught unprepared nga mamatay ta. Di ra ba ta kibalo og kanu sa putakwaon. Di po ta kibalo og kanu sa ang Ginoo moabot sa last judgment. We are prepared both, no? But the most important is ang ato ang kinabuhi po karon kay naa man tay mahimo. And it follows og mayo ang imong kinabuhi, then wala tay problema sa judgment, no? Kung ato ang kinabuhi nga naa kitay something nga mahimo nato, ma-amend nato or mausab nato, then it follows ang last judgment, sigurado kita, no? And then our bodies are like the fig tree. When we notice sa ato ang kaugalingon, something is wrong and our life is nearing its end, no? Makita nimo nga ang ato ang kinabuhi, murag hapit na gani mo wa pagyapon ko'y kanana ang utrohon ini. Mo lang gyapon ang akong binuhatan. And then remember the fig tree, if we consider this as our life, na atong mabuhat. Daghan atong mabuhat sa ato ang fig tree, no? Daghang mabuhat ang ato ang community, ang ato ang brothers and sisters. Remember, ang Ginoo gigutom ka usa, and then ni ato sa fig tree wala siya makita ang bunga, iyang gitawag ang katuntuang gatiman, yun siya nga cut this down, yun siya nga giingon po itong gardener og nag-atiman, yun siya nga, my Lord, pwede ba tagani mo usa ka tuig, no? Kaya ako aning alimahan na bunga yung magkaon ini. So gipahinomduman po nga ang ato ang community, no? Ang atong gamay nga community sa pamilya, ato ang simbahan, ang atong parokya, nagay dako nga kalainan, no? Sa ato ang kananaang pag-atiman sa atong fig tree, something na we can do about, no? Kaysa maghambin ta diha sa katapusan sa kalibutan nga Ginoo ray mahibuluan na. Kay nga naman wa man gyud tay mahimo pod niana. We can do nothing about the end of the world, no? It is only God can do that. But in our own fig tree, we can do many things. And our family, and our community, and our neighbors, our parish, no? Our nation, it can do a lot of things to us, no? In verse 20, truly I say to you, this generation will not pass away before all these things take place. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. But of the day of that hour no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Nan? Focus ta sa kanang end of the world na wa magani kay balo bisag si Jesus di kay balo. So focus ta sa ato ang kinabuhi. And then remember, yun siya nga, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Ang akong prediction, ang akong katuyuan sa salvation sa ato ang kalag, sa kapasayloan sa atong sala, sa pagpadala niya diha sa iyang bugtong anak nga si Jesus para kita maluwas. Ug naay kabanhawan sa ato ang kinabuhi kay naay kinabuhing dayon. Naghulat ka nato, dili gayud kini mulabay lamang og dili kanang matuman.
Remember kang Isaiah, ingon siya nga ang ulan sa langit. Isaiah 55, ang ulan sa langit dili mahitabo nga mahulog gikan sa langit ug dili kini makabasa sa tanan. No? Ang grasya sa Ginoo, ang blessing sa Ginoo muhulog sa langit. Naay opportunity ang makasasala o dili makasasala. Ang wicked people and those good people, they are all blessed by God. They have all opportunities to go to heaven. No? Muna yung pasabot. It will not pass away. Jesus' words, iyang prediction diri karon sa ato ang kananaang gospel, ato lang sabton nga dili nito frighten us nga kita madlok, no? And his disciples also, it is also for us to prepare and make the challenges, make this a challenge or challenges as we journey towards the end of life. Much more towards the end of this time. Our consolation is to finally meet Jesus, no? Mubot man gyud ang panahon. Our consolation is to finally meet Jesus and gain the final reward for eternal life. This is God's unending plan for us. God's unending love for us. So, brothers and sisters, it's not yet too late. We start today. We begin today to do something in our life. We cannot wait for the old age or some other sure sign of death. Ayaw pa mo anhang Ginoo tiguang na. Ayaw na ta to Ginoo magsakit na. Ayaw na ta mag-serve kung wala na time. Ayaw pa ta mo yung nga unta kung nana ka sa imuhang kanang higdaanan nga di nakakabangon. Sakit na imong kalawasan, no? Kay masakiton na ka. Ayaw na pagpaabutan. Because this is a good preparation for us, no? We are all children of God, people of God, workers of God in His vineyard. Nan ang mga worker ba sa Ginoo, ang iyahabang mga katawhan sa Ginoo, pasagdan ba niya o nagtabang sa iyahang pagtrabaho sa iyahang parasan? Siya gud ang ato ang employer, di gyud niya pasagdan, tagaan gyud niya may panglawas. As we prepare for the coming of the kingdom, and much more as we prepare for our time here on earth, no? As we prepare them, and surely we are prepared to see and meet our Jesus, who loves us so much, to meet our God, who planned for the salvation of all. Thank you very much, brothers and sisters, and mayong gabi sa tanan. Light them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. So, ay kalimot pod og like and subscribe, no? Subscribe sa ato ang kananaan Bible session, Bible study session. Light them with my words. Thank you and good evening.